Welcome mo kapag weekend sa tanan nato nga mga suki nga nagsunod sa aton tulumanon takna sa pagtuon. Lipay kami nga niining si Manaha nagpakiguban gihapon kamo kanamo aron atong tukion kining atong leksyon nga hapit na matapos mga kaigsuonan sa tibuok nga kwarter. Ana nakita karon sa ka-11 nga lesson ug ang uluhan niini mga kaigsuonan mao ang pinili. Ug dinhi atong makita kung kinsa ang pinili ang makatawhan sa Dios ug kinsa usab ang makatawhan nga iyahang giandaman sa kaluwasan. Mga pangutana sama sa may gipihik ba siya? May mga katawhan ba nga dili maabot sa iyang grasya? Kining mga butanga mga kaigsuonan o mga higala mo atong tukion sa atong leksyon niining si Manahona. Salamat nga kauban gihapon nato karon si Pastor Dan Palomares ang ato ang stewardship director sa SPUC nga sumusunod nga tuig mauna ang atong executive secretary dinhi sa South Philippine Union Conference. Kuyo gihapon nato ang atong first lady sa SPUC nga si Mrs. Pinky Gulfan o sa sunod tuig si Pastor Gulfan nga ngihang pinalangga nga bana ang atong president mo retire na makaigsuonan sa iyang trabaho gumikan kay siya pagapulihan na sa serbisyo ni Pastor Roger Caderma ingon nga atong bagong president dinhi sa SPUC makaigsuonan. Sa dili pa ta moadto sa unahan atong pangayoon ang giya sa Ginoo pinaagi sa paghatag sa iyang kinaadman o kini pangayoon ni Pastor Dan Palomares diha sa usa ka pagampo. Atong ambitan ang grasya sa Dios pinagi sa pagampo. Amahan mo nga nakas mga langit sa makausap pa miduol minimo Dios dili tungod nga kami takos apan tungod sa katungod nga gihatag ni Kristo alang kanamo. Nga sa matag karon ug unya pwede namong istoryahon ka pasalamatan, daigon, o pangayuan sa mga butang nga among gikinahanglan. Ninintaknaan na kinahanglan mi og kaalam. Hinaot pa nga among madawat kini. Aron ang among paghisgot niini nga mga leksyon, kauban sa pagpaminaw sa among mga kaigsuunan o mga higala, makatabang ka namong tanan nga maduol mi kanimo og sa among isig katawo. Salamat kayo nga ikaw magatubag sa among pagampo among itugin ang tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Salamat kayo Pastor Dan sa binuksan nga pagampo. Sa dili pa ta moadto sa unahan mga kaigsuonan, atong unahon ang atong mga greetings sa atong mga higala nga nagasunod niini sa tibuok kalibutan. Si Ma'am Pinky mo atong pahatagon sa iyahang greetings sa una. Akong kalipay ang pagdit sa atong mga kaigsuonan diha sa Western Mindanao Conference. Labi na diha sa mga dapit nga dili maabot sa telebisyon kundi sa pinagi sa mga radyo. Sama sa Dipolog, diha sa Oroquita, diha sa Malindang area, o masakit tibuok Mindanao Conference. O ako sab igreet ang atong mga kaigsuonan diha sa Buanga Peninsula Mission. Labi na diha sa mga dapit nga diin ginahimo ang mga pagpanawag og mga kalag og ang mga kaigsuonan nga nagpadayag nga ilag yung gisundan kanunay ang pagpamati sa atong takna sa pagtuon. Labi na diha sa bukid sa Bayog, sa asa na ni nga dapit gani unahan sa Bayog. Maingon man usa dili na unahan sa Balokbahan. O layo na kaayo nga maabot gyud sa radio. O ang tibuok nga mga kabukiran sa CPM ako mong gigreet og happy Sabat kaninyong tanan. Okay. Pastor Dan? Atong igreet ang atong mga kaigsuonan din sa Northeastern Mindanao Mission. Sa tanan nga mga viewers nato, apil ang atong Facebook ug maingon man ang tanan natong mga radio listeners nga sa matag karon og unya ilahang gipahimuslan ang paminaw nining atong programa tungod kay sila gahuna-huna pod no naa sila ika-contribute o tingali magamit kining panahon nga madunggan nato ang dugang pa nga pagpasanto pa lang sa atong leksyon. So alang kaninong tanan bisan pa nga ato ang mga viewers nga naa sa Luzon, naa din sa Visayas, kamong tanan among i-greet og happy weekend. Okay, daghang salamat kayo niadto nga mga greetings atong padayonon ng pag-greet makaigsuonan sa atong mga viewers diha nga part sa ZPM gisgutan ni Ma'am Pinky Gulfan kaganina. Akong gusto nga i-mention ang atong mga magbubuhat ug atong makaigsunan diha, particularly kang Pastor Pat Caberte nga nabali na karon og bag-ong assignment starting January.
church pastor siya sa Zamboanga Adventist Center. Maingon mo sa atong mga kaigsuonan din sa Zamboanga City. Happy Sabbath ug happy weekend kaninyong tanan. Ato pong mga kaubanan din ha sa mga lay workers, si Mr. and Mrs. William ug si Ate Nita Unsing, maingon man sa ilahang kinakusgang anak nga si Dodoy ug sa ilang mga apo. Happy weekend kaninyong tanan. Ato sab gang gigreet si Mr. and Mrs. Winnie Birago, ng atong EXICO member sa South Philippine Union Conference. Muadto ta sa Northeastern Mindanao Mission, mga pastors ug ang ilang mga distrito, kining distrito sa atong batan-on nga mga district leaders. Sama kang Pastor John Pablio, kang Pastor James Lim, kang Pastor Louie Andrade, Pastor Macnim Saramusing ug kang Pastor Tonton Estrada. Happy weekend ug happy Sabbath kaninyo ug sa tanang mga kaigsunan nga sakop sa inyong distrito. Muadto po ta sa General Santos City, diha sa Apupong si Tata Kabil, si Jervin Lee Kabil among gigreet og happy Sabbath. Ug kuyog kang Pastor Enrile Yata, kang Pastor Edwili Siliuti, ug didto pod sa Kangkong Esperanza nila ni Brother Chito ug Wilma Murillo. Happy weekend kaninyong tanan. Ug diha usab sa Laginding amo nga i-greet si Brother Herbert ug si Ate Bibing Tamuni. Ug maingon man sab sa atong avid kaayo nga mga viewer, mga kaigsunan diha sa Florida, particularly sa St. Petersburg. Usa ka dako nga kalipay karon nga weekend alang kang Brother Ruel Arisgado gumikan kay nahiabot na gyud si Sister Jubet ang iyahang pinalangga ang asawa nga sulod sa pila ka bulan human sila naminyo, wa gid sila magkuyog dayon kay tuwa nagtrabaho sa Middle East ug karon magkuyog na gid sila. First Christmas together diha sa Florida. We greet you, happy weekend. Ug karon ato nang napahiluna ang atong mga greetings, atong gikalipay nga aduna kita higayon nga atong tukion kini atong lesson karon nga week mga kaigsunan. Sa amo nang giingon sa atong gibasa sa ika-11 nga lesson, ang atong title mahitungod kini sa mga pinili. Kinsa man ang mga pinili sa Dios. Ug sa dili pa nato ni ibuklad mga kaigsunan, atong basahon ang atong binuksan nga bersikulong sag-ulohon alang nining si Manaha. Mampingki atong ipabasa kaniya ang atong memory Diha verse. sa Roma 11, versikulo 1 nagaingon, busa nagaingon ako, gisalikway ba sa Dios ang iyang mga katawhan? Kana dili mahimo, kay ako Israelahanon usab, ug sa kaliwatan ni Abraham, sa banay ni Benjamin. Wow. Argumento to ni Pablo mga kaigsuonan, mahitungod sa iyahang pagbawi, sa iyahang gisulti nga mga statements ngadto sa mga taga-Roma. Kay kung atong tanawon kining duha ka chapter, sa chapter 10 ug chapter 11 nga mao gyud ang atong ginatun-an karon nga semana mga igsuon, dinhi gibalanse ni Pablo. Usahay mo sulod siya, usahay mo gawa siya sa iyang argumento nga ingnon niya nga ang kaluwasan sa Ginoo alang sa tanang katawhan. So murag medyo na dihado pod ang pinili nga katawhan sa Dios. Busa nisulti sab siya siyang argumento nga kun ingunani man galing di ay nga maluwas pod bisan ang dili ang pinili nga katawhan sa Dios, kumusta man pod ang iyang mga katawhan? And Paul is giving the emphasis nga dili sad mahimo nga kalimtan na lang sa Dios ang iyang katawhang pinili. Gani si Pablo nagpasantop mismo nga siya usab kawas nga Roman citizen siya, kaliwat usab siya sa linya ni Jacob, ingon nga usa ka Israelita diha sa tribo ni Benjamin mga kaigsunan. So ligon kayong argumento ni Pablo, wa nagpasabot nga tungod kay ang kaluwasan gihatag bisan pa ngadto sa mga Hentil nga ang mga tagasulod wa nay labot. Gani alang ni Pablo mga kaigsunan ang kaluwasan alang gyud sa tanan. Kay si Ginoong Hesus may kanaog gikan sa langit aron mamatay ug ang iyang kamatayon way gipili. Maingon man ang iyang pasaylo busa tanan nga tao, Hudiyo, Hentil o bisan unsa man ang rasa. Bisan ba gani kita karon mga kaigsunan man nagpakaambit na niini nga kaluwasan nga iyang gihatag alang sa tanan. Pastor Dan. May pagkasaputon mo yung mga pagsabot bito sa tao, Pastor Hesbono, nga sa diha nga ang kaluwasan ni katag na gyud o niya na klaro na pud nga ang mga Hintil kabahin sila sa kaluwasan
ang salain nga bahin ang campus sa mga Hudyo mura na pug milambi pud silang baba og moingon nga oy unsa may nahitabo din namo ani muna nga ang balansi mga kaigsunan nga presentasyon ni San Pablo nagahisgot didto nga pag-abot sa kaluwasan sa kahayag no inunta ang kaluwasan makaigsunan originally para magini sa tanan apan sa diha nga nadayag na ang gitawag official proclamation nga ang mga hintil kabahin na po sila pastor sa proclamation of the gospel no buti pasabot nga ang evangelization makaisunan nga sa atong gisigutan sa miagi natong leksyon didto gitungtong sa abaga sa mga Hudyo nag-share na karon ang mga Hudyo ug mga hintil tungod kay sa pag-abot sa kaluwasan sa mga hintil makaisunan proclamation sa ilang kaluwasan I should say niabot pod ang gitawag pag-deputize kanila nga kauban sa mga Hudyo. By the way, wala gikuha sa mga Hudyo ang pag-evangelize. Naagihapon sila. Kay ato magong tanawon makaisunan nga sa diha nga ang Dios tudlo kanila. Kung imong daganan i-fast forward nimo ang imong pagtuon dito sa kapitulo 11 sa Roma naghisgot dito nga ang pagtawag sa Dios o ang pagpili sa Dios giingon ni siya sa English term nga irrevocable. Buti pasabot nga sa diha nga gipili niya ang mga Hudyo mga kaisunan no. Bot alang sa kaluwasan ug alang sa pagmantala ni ana nga kaluwasan ngadto sa kalibutan. Wala mo withdraw ang Dios ni ana nga pagpili niya. Nagdepende lang na sa ilahang response no. Sama pud nga ang kaluwasan gipresent sa toa, nagdepende sa tong response pero kana sa igsuon nga pagpadayag alang gyud sa tanan. Sa to pa sa diha nga nahayag na ang opportunity o ang pribilehiyo nga para pud sa mga hintil, wala pud gideprive in taho ng atong mga kaisunan nga mga Hudyo. Amen. Sa laing bayan, Pastor, atong mahunahunaan nga sa dihang gideklarar nga ang mga pinili nga katawhan mao ang mga Hudyo, murag there was something like growing pride in their heritage nga sila giday ang mga pinili. So, pwede ra nga bisag unsa ilang buhaton, ilang reaction towards God, total pinili man sila. Ang akong buti pasabot nga, bisag dili kay sila mag-obey, baka pinili, okay ra maluwa sila. But somewhere along the line, there was a rejection of what they believe nga unta ang coming sa Bisaya, gi-reject sa uban, nga dili na mawang ilang expected king. So, here comes the salvation was offered to the Gentile. Pero sa akong pagsabot niya na, bisan pa kung wala gi-reject sa mga Hudyo, ang pag-abot ni Jesus nga mao ang Messiah, I believe the salvation would be offered just like what it is said in the Bible, that salvation is offered to all humanity. Oh. Yeah, exactly. Sakto gyud na siya mga kaigsunan. Gani, angay natong tamdan mga kaigsunan nga diri sa atong lesson karon gyud nga week, naghisgot si Pablo diha og mga terminolohiya sama sa kining pagkapinili o pagkatinawag mga kaigsunan. Kung imo ning tanawon ning duha ka pulong, pagkapinili o pagkatinawag na ana sa introduction sa atong lesson karon, wa ni nagpasabot mga kaigsunan sa kaluwasan. Pagingon nga kamo gitawag, gipili sa Ginoo, this is not talking about salvation mga kaigsunan. Tungod kay ang salvation is universal, why gipili ni, why gipihig. So tanan gyud gipakamatyan sa Ginoo. Pero kining terminolohiyang gigamit ni Pablo sa pagkapinili o tinawag mga kaigsunan, naghisgot ni sa nagkalain-lain nga tahas sa mga tao. Naagi pinili, naay tinawag ang Dios sa tahas. Dili ni sa pagkalinuwas, kundili sa tahas, sa pagsabwag, sa balita, nga maayo kayo alang sa bisan pas kinatumyan sa kalibutan mga kaigsunan. Ug mauni ang topiko nga atong pagalibot-libutan karon nga semana mga kaigsunan, kining atong pagkapinili. Pastor Dan, do you have any reaction for this? Atong hinumduman makaisunan nga ang Roma Kapitulo 9 naghisgot gihapon og mura ba gitawag ambiguous term bitaw. Kana bang usa ka termino nga kung ikaw iyano lang nga mobasa, di na lang nimo hunahunao, di na lang nimo tukion pag maayo, maghunahuna ka nga gapihig-pihig ang Ginoo. Pero ato na ni gilansangan makaisunan og numero 6 nga lansang no sa miagi pang semana nga kun dunay mga tawo nga giingon sa Biblia nga gipili sa Dios, sa giingon ni Pastor Hesbon, dili na on account of salvation, dili na by reason nga gipili sila kay sila lang ang maluwas, kung dili gipili sila alang sa nagkalain-lain nga tahas. Na gusto naton siya nga gamiton sa usa ka ilustrasyon.
kini bitawng adlaw. Pagsiga sa adlaw makaisunan, ang tumunga na nga siga para gyud sa tanang tao. Pero dili ang tanang tao mainitan sa adlaw. Kay ano man, maniguro makagsuksok, ang uban magpayong, no? Ang uban magpailalom dito sa landong sa kahoy. So dili siya maigo sa hayag sa adlaw, pero ang intensyon sa hayag sa adlaw para sa tanan. Pero kung maghisgot na og lain na, balik ta diri isuon sa plano sa Ginoo. Maghisgot ta og special nga mga tahas, pananglitan. Sa diha nga ang sacrificial system, panahon sa daan nga tugon, lisod kayo sabton sa kalibutan. Apan gihatag sa Dios didto sa paagi nga very elementary kayo mga kaisunan. Hinay kayo ang pag-explain apan detalyado kayo nga mauni ang makasasala kinahanglan nga magdala sa iyang halad ug uni ang iyang halad mo ipagapatyon isip nga puli sa iyang kinabuhi unta. Gi-introduce mga kaisunan ni adto nga sistema kung unsa ang plano sa kaluwasan. Ug kung nakabantay mo dito mga kaisunan, walay pihig-pihig dito, no? Walay giingon dito nga kini nga sistema para lang ni sa mga Hudyo. Dili gito makaisunan tungod kay ang pointer didto sa maong sistema nga mao ang mga pagpatay og mga karniro. Naghisguto siya og pagpatay didto sa unahan og usa ka inosente nga binuhat og usa ka inosente nga being nga mao si Ginoong Hesukristo nga atong Dios. Og dunay gitawag central presentation makaisunan sa Biblia nga ang kaluwasan gidalit kini o gitagana kini alang sa tanan nga mga tao. Yeah, salamat kayo Pastor Danny ana nga punto nga imong gipasipot karon. Actually nagisgot si Pastor Palomares mga igsuon sa ultimate nga halad si Ginoo diha kang Kristo. Pero abi niyo makaigsunan bisag unsaon nato ni og timbang-timbang. Although na appreciate man gyud nato maayo ang paagi ni Pablo nga iyahang gidala ang iyahang gustong ipasipot makaigsunan iyang teolohiya step by step. Una sa tanan, iyang gipakita dito sa mga Israelhanon nga ang pagkalinuwas, although sila ang katawhang pinili, giapil pod ang mga dili Israelhanon. Unya, pag-abot na pod sa point dinhi nga na-establish na niya ng argumento nga giluwas ang tanan, giapil na pod niya ang pagsangyaw niining kaluwasan ngadto sa uban. Ug sa gihapon mga igsuon, nindot sad kaayo nga pagkaset niya ang ton tungod kay nasabtan sa diha nga nasabtan na sa mga Israelhanon, sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil ang ilang kaluwasan mga kaigsunan. Nakita po nila diri karon ang ilang katungdanan agi og balos niini ang kaluwasan nga ipahat usab ang ebanghelyo ngadto sa uban. Dili kay may pinili sab ang mga tao nga kitagaan niining katungdanan sa pag-ebanghelyo, kundili mahudiyo, mahintil basta kay Kristohanon mga igsuon, kining tanan may kalabutan na diha sa pagsangyaw sa iyang balita. Atong balik kuntong punto nga gisgutan ni Pastor Palomares mahitungod sa sacrificial system kung ceremonial laws nga ginahimo nga diin kini nagatudlo sa daan nga tugon sa mga Hudiyo kung ang mga katawang dipili nga nagtudlo kanila sa sagop sa hunahuna nga dunay manluluwas nga ilang ginapaabot. Maglisod bang gid ta pag imagine kung ibutang natong atong kaugalingon sa daang tugon, maglisod ta pag imagine kinsa nang moabot ug unsay kahulugan ni anang Mesiya nga ilang ginapaabot. Kita karon sayon-sayon na lang kay igo lang taning lingi sa nangagi kay bali kung history sa una prophecy pa ang coming of the Messiah. Karon gitudlo sa maong ceremonial system kon ang sacrificial system ang pag-abot nga diin si Kristo mao ang katapusan sa kasuguan. Kung atong tukion ning Lunes, Christ and the law, atong may bawaan nga wala ni Ginoong Hesus ang paghatag sa napulo kasugo. Kundili ang kadtong gihisgutan nga sacrificial system nga diin si Ginoong Hesus maong katapusang karniro nga gihalad. Diin kini ang paghatag niining maong mensahe mao nga ang kining mga Hudiyo unta ang mga pinili magapasantop sa mga motuo o mga katawhan nga motuo kaniya ingon nga siya ang Mesiyas, nga siya mao gyud ang katapusan sa gitudlo sumala sa balaod. Ang
pagtudlo o sa Ginoong Hesus nga maong katapusan sa maong kabalaoran nga diin magdala og pagkamatarong diha kang Kristo. Yeah, salamat kay niya nga point, Ma'am Pinky. Gani, kining pagkamatarong mga kaigsunan nga gisgutan ni Pablo sa mga katawhan sa Dios. To begin with, sa wa pa nila mahibalag sa Ginoong Hesus, nagisgot ni si Pablo sa ilahang pagkamatarong, which is the righteousness of the law, mga kaigsunan. Gitawag ni Pablo Diaz, Kapitulo 10, versikulo 3, nga ilang kaugalingong pagkamatarong. Akong basahon rin, mga kaigsunan. Tungod kay sila wala pa makaila sa pagkamatarong sa Dios, o ilang gipaningkamutan nga masinati nila ang ilang kaugalingong pagkamatarong. So, wa pa din mo abot si Jesus, mga kaigsunan, ingon nga gospel proclamation, ngadto kanila, nangita sila silang kaugalingong pagkamatarong, mga kaigsunan. And the basis for this is the righteousness which was of the law. So, ilag yung gipaningkamutan, mga kaigsunan, nga mahingpit nila ang pagsunod sa latid, sa gisulti diha sa Torah. So, mangingon tag Torah, kining mga ceremonial laws, apil pagani dinhi, mga kaigsunan, ang moral law itself. So, the people were thinking nga kung ilang mahingpit ang pagtuman niini nga mga balaod, makaangkon sila sa pagkamatarong, mga kaigsunan. But that was prior to the coming of Jesus. Pag-abot na ni Kristo, mga kaigsunan, ang pagkamatarong sa Dios, ilan nang nasinati. So natay dako nga danger, mga kaigsunan, kung dili ta kabantay niini nga imbis mo tan-aw ta sa pagkamatarong nga gikan sa Dios nga iyahang isulob diri kanato, naabi ay tendency usahay, mga kaigsunan, that we will seek to find our own righteousness. Pastor Dan, what do you think of this personal righteousness? Actually, dako kayo og problema, no, kung panalitan masayop na pud bitaw tag otro kay ato na mangitan-aw ang ilang sayop. Yeah. Akong gi-imagine, mga kaigsunan, ngano nga naagi tendency nga pagkasayop. Mao ni ang sa literal bitaw nila nga practice. Gaguyod sila mga mananap kay gidalangad to sa ilahang sanctuaryo, diin didto himo ng gitawag mga proseso alang sa pagpasaylo og sala. Ang nahitabo, ang ilang gituhuan nga mo'y nakapamatarong nila kadtong ilang pagguyod. Yeah. Dili ang mahimo sa mananap nga inosente para nila. Yeah. So kadtong mga kaigsunan, kung imo to siyang tan-awon, faithfully gaguyod sila mananap, nagdala sila dito og halad. Ang nakapurki pagid ni Ma'am Pinky, kay grabe ka selective sa ilahang pagpili sa buot nilang ihalad. So ilang gihunahuna nga ang ilang pagbuyod, ang ilang pagpili adto nga mga halad, ang ilang pagbuhi adto nga mga mananap, unsa magaling nga mga efforts nga ilang ginahimo, mauto ang makapamatarong nila. So dunay problema. Inay nga ang kadtong mga mananap, mauto siya ang inosente nga butang o buhi, inosente nga binuhat, nga siya ang nagrepresentar ni Ginoong Hesukristo, ingon nga inosente, nga mauto ang mutabon sa ilang sala. Ang ilang pagdala adto makaisunan, mao lang utato ang dapat bunga sa ilang pagtuo. Pareha ba karon, no? Nga pareha karon nga nisimba ta. Okay. Pareha karon nga nahaputay mga ginahimo like atong giuli ang atong ikapulo. Naghatag ta og mga halad, no? Unsa may application ani? Ato ba ning gihimo aron maluwas ta? Dili, mga kaisunan. Ato ning gihimo tungod kay unsa man by virtue nga kita nangaluwas na. Karon ang nahitabo sa moderno nga Kristohanon, Pastor Hesbon, mao ni. Yeah. Naatay daghang gitawag nga naatay wala gihimo ug naatay gipanghimo. Okay, unsa man ning wala nato gihimo? Nagunahuna ta nga di ta mo himo ana, di nato nakaunon, di nato nabuhaton kay dautan na siya. Mahimo tang matarong kung ato nang likayan. Okay. Sa laing bahin, ato ning himuon kay aron nga mahimo tang matarong. Mga kaigsunan, dunay pino kaayo, no? Kanang gitawag na hairline difference, no, between obedience and legalism. Ang hairline difference na mao ni sa ako ning gihimo unsa may motibo nga nagpaluyo. Oh yeah. Oh, so kanang motibo nga nagpaluyo, mga kaisunan, that will determine whether or not a person practices legalism. Panalitan mo ingon siya nga ako ginang bantayan ni akong lawas nga maayo ni. Tungod kay iyaharap ni Ginoo. Oh, akong gilikayan ang mga pagkaon tungod kay ang akong lawas iya binis Ginoo. Pero kung mo ingon ka nga ako nang gilikayan nga pagkaon, Brad, kay pastilan.
di magyud ko maluwas kung gahuna-huna ko nga magsigi kog kaon ana. Oh. Mga kaigsuunan, lahi gid ang dangatan ana, no? Legalismo gina. Muna nga akong i-repeat katong statement nga gi-quote ni Pastor Buscato nag-ingon, ato giyong himuon ang mga butang, no, in the shadow of the cross. But ipasabot nga kung nganong gihimuon animo tungod sa motibo nga ikaw giluwas na sa Ginoo. Tungod sa motibo nga ang pagkamatarong ni Kristo gipaangko na diha kanimo. Tungod sa motibo ug sa hinungdan nga siya mismo maoy naghatag kanimo o gitawag justification. Dili pud ba ka, Pastor, ang hinungdan ngano ang mga Hudiyo ato lang hunahunaon nga Okay. dili ba ka na mao hinungdan ngano ang mga Hudiyo maglisod gid sila pagdawat dili pantanan. Maglisod sila pagdawat nga si Kristo mao ang Mesiya tungod kay sumala sa ilang gipractice sa una ang kadtong giingon nimo nga ceremonial system. Murag nagkuan lang ba, nagdala sa ilang kaugalingon nga ma-save sila instead nga sila ang panisan o kung makasala sila pinaagi sa ilang mga halad. Yeah, actually, may punto gid ka diha, Ma'am Pinky. Sumpay ito siya sa point ni Pastor Dan Palomares, makaigsunan. Nakita mong nato ang ilahang national pride, mga kaigsunan. Kibali, nagtanaw sila sa kaugalingon nga pinili sila sa Ginoo niya. Nagtanaw po sila sa mga reglamento nga ngayon nilang himuon o mga butang nga dili nila dapat himuon aron ma-maintain nila ang ilang pagkakatawhang pinili. Pero abi ninyo mga kaigsunan, kining pagkapinili o ang atong estado diha sa relasyon sa Ginoo, mga igsoon, klaro na ni nga gibutyag sa Biblia, dili ni kun unsay mahimo sa tao aron padak-on niya ang iyang kaugalingong pagkamatarong. No, it's not about that. Kundili mahitungod gid ni siya mga kaigsuonan sa gasa sa Ginoo alang sa katawhan. Atong balikon, atong sumpayan mga kaigsuonan ang atong discuss ug dugang niini nga punto pagkahuman niini nga break. Mag-break usa kita, ayaw ka mo pag-awa din. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala ug kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat kayo sa inyong pag-atong dinha. Atong i-pick up mga kaigsunan kadtong atong gibiyaan kaganina nga point nga naglami kayo nga diskusyon. Kini mahitungod sa balaod ug sa pagkamatarong ni Kristo. Atong gi-emphasize din mga kaigsunan ang punto nga gitawag nato og legalismo. Usahay medyo dili kayo nato ni ig-un gyud diha sa agtang mga kaigsunan nga punto. Ato lang gining balikon, tagaan nato ning dako nga emphasis. Ang atong motibo sa tanan natong tarong nga binuhatan, pagtuman sa sugo, pagsimba matag simana, paghihap sa istrikto nato ikapulo bisan sa atong abundansya nga halad ug sa atong pagkamaayong tawo ngadto sa atong mga silingan, kung baga atong gimintinar ang atong pagkamaayo nga Kristohanon diha sa katilingban. Ang motibo nimo higala kung kini imong gihimo aron ka maluwas, walay lipod-lipod makaigsunan, legalismo kana. So kung imo nang gihimo tungod kay dili kaluwasan ang imuhang motibo, kun dili tungod kay nagpasalamat ka nga gipasaylo ka sa Ginoo, giluwas ka na niya, ang imo ning gihimo agi kalipay ug balos nimo sa iyang pagkamaayo ug sa iyang paghikalimot sa tanan nimo nga atraso sa nangagi. Igsuon, mauna ang pagkamatarong nga iya ni Kristo. Pastor Dan, I think you have so much more to discuss about this point. Gusto na kong lakbitan gamay ang kining Roma Kapitulo 10, versikulo 4, bitaw nga nag-ingon dito nga Christ is the end of the law. Ang atong yano nga pagsabot aning pulo nga end makaisunan sa English, sayon kayo hubaron dayon sa Bisaya nga siya ang katapusan sa kasuguan, no? Buti pasabot nga pag-abot ni Kristo kay katapusan god. Wala na dayon ang sugo kay unsa man, siya man ang katapusan. Mga kaigsunan,
dunay usa ka nindot kaayong linguistic study nga gihimo para niini. Para nga mapahaom nato kung unsa man gyud ay ang punto sa giingon si Kristo mao ang katapusan sa kasuguan. Mga kaigsunan, ang linguistic approach nga gahisgot nga sa lingwahe nga Grego nga mao ang original nga pinulungan dinha sa pagsulat sa bag-o nga tugon. Doon ay duha ka klase sa pinulungan nga gigamit nga gitranslate nga to sa English term nga end, no? Ang usa dinha kanang gitawag og iskatos. Unsa man ning iskatos? Ang iskatos dinha gikuha ang pulong nga gitawag eschatology. Unsa man ning eschatology? Mao ni siya ang pagtuon sa mga butang ug sa mga panghitabo nga tua mahitabo sa katapusang mga adlaw. Sa to pa nga ang iskatos nga Greek word mga higala, kung gamitan na nimo sa English word nga end, ang buot ipasabot ana nga mao gina siya ang tumoy. Okay, mao gina siya ang end, no? Kung moingon ko nga ang bangko naa siya iskatos, buot ipasabot nga usa ka bangko nga nagigitas-on nga tingali mga unom ka tiil, ang naa siya tumoy ug ang tumoy ni anang gitawag nga bangko mao ang gitawag iskatos or end. Pero sa lain nga pagkasulti makaisunan, ang pulo nga end in English pwede siya nga i-translate sa Grigo gikan sa pulo nga gitawag telos. Unsa man ning telos? Ang telos wala maghisgot sa katapusan nga sama sa iskatos nga mao gid siya ang tumoy ug human ni ana wala na. Ang pulo nga end ang buot ipasabot goal o purpose. Buot ipasabot kalabuton o katuyuan. Sa ato pa kay mao man na siya ang paggamit mga kaisunan. Romans 10 verse 4. Ang end dinha wala magagikan sa Grigo nga pinulungan nga iskatos, hinuon dito siya nagagikan sa pinulungan nga telos. Ang buti pasabot, when we say Christ is the purpose or the goal of the law, mao ni siya ang central doctrine sa Biblia nga ang purpose sa balaod makiisunan mao nga iyaha kang ganuyon paingon nga to kang Ginoong Hesukristo. Amen. Iyaha kang birahon paingon kang Ginoong Hesukristo. Kay ang tumong o katuyuan sa balaod mao nga ipadako niya nga ikaw makasasala, ipakita niya nga ikaw bulingit kaayo ingon nga makasasala, ug ipahaom niya sa imong kasing-kasing ang imong pagpanginahanglan sa usa ka manluluwas. Sa to pa nga ang mahitabo nimo mudagan ka ngadto kang Kristo nga mao ang manluluwas, ug matumang na nangiingon sa Roma 14 nga Christ is the end. In other words, Christ is the purpose. Christ is the goal of the law. Kaysa diha nga mahayagan ka niining function sa balaod, ang imong himuon muduol ka man gyud ug mudangop kang Ginoong Hesukristo. Amen. So, Ate Pastor, Pinky. parang kuan gyud kanindot kayo Pastor ang imong pagkapadayag Oo. sa punto nga katong mga Grigo nga term nga Yeah. eskatos, mga teleos, mga kuan fulfillment ug ang purpose nga sa Ginoong Hesus mao na siya ang kasuguan, katumanan sa kasuguan. So, may ginang atong madumduman mga kaigsuonan nga ang kasuguan dili kay usara. Kay kung moingon gutang kasuguan, ang naadayon sa tong utok kanang napulo kasugo, which is the moral law. Ato ginang dumduman kay kung dili gid nato na siya mahatagan og pagtagad, malibog yun ta. Kung si Kristo mao ang katumanan, end of the law, ang ato dayang nasa hunahuna, ang moral law nga which is the Ten Commandments. Remembering that during the Old Testament, there were many kinds of laws. Apil na ng seremonya no, health laws, marriage laws, ug unsa pa dihang mga balaod nga atong nahibaw-an. So kining si Kristo mao ang katumanan og end sa law, mao na didto siya ang sa ceremonial law. Because the moral law, kung ato na siya kung ingon ta nga law, vague kaayo na siya. So it is never the end of the Ten Commandments but the ceremonial law, which is the end of the sacrifice, which is Jesus is the last of the sacrifice. Yeah, exactly. Salamat ta diha mga kaigsunan. And I think we are now ready to embark on the next point sa atong lesson. Kining lesson na to mga kaigsunan nga nagisgot din ha ang pagkapinili pinaagi sa grasya. Kining pagkapinili pinaagi sa grasya mga kaigsunan, actually para gyud ni sa mga dili unta takos nga pilion.
Pero sa gihapon mga kaigsunan diha sa unahuna sa Ginoo wa siya pinihig. So alang ni adtong mga tawo nga nagunahuna nga sila ra pero naapagidaylain kadtong ilahang pagkatinawag. Bisan dili sila ang unang tinawag mga kaigsunan was by virtue of God's grace nga nahimo silang mga linuwas usab mga kaigsunan. Nagisgot diri si Pablo sa usa ka instance sa panahon ni Elias kaniadto sa diha nga nahumana ang showdown nila dito sa Mount Carmel mga kaigsunan. Gani si Elijah mikagyo siya dito sa kabukiran kay nahadlok siya nga patyon siya ni Ahab. Nya medyo namasugo siya sa Ginoo. Pero abi niyo mga kaigsunan, without Elijah's knowing it, dili di ay kay siya na lang ang usang nabilin nga nagmatinud-anon sa pagnunot ngadto sa Dios. There were still many others, and in fact kapin pa sa 70,000 ka mga katawhang pinili sa Dios nga wala muyukbo ngadto kang Baal mga kaigsunan. Ug gikan niini nga punto nga paghinumdum ni Pablo ni adto nga kasinatian sa Old Testament, iyang gipasipot mga kaigsunan ang iyang punto nga ang Dios aduna pay katawhan nga gitawag nato sa Binisaya og salin o remnant. So naapay remnant people ang Dios mga kaigsunan. Although by the way, nailhan nato kining pulong nga remnant to represent the modern remnant people diri sa katapusang panahon mga kaigsunan. But in the time of Paul mga igsuon, iya kining gipasantop ingon nga nagsulti sa katawhan nga pinili gihapon sa Dios nga may mga kabilin pa. Pastor Dan, what do you think about Okay, sa ato mong gihimo kaganina nga pasiuna, Pastor, naghisgot na ta nga ang Israel, no, sa diha nga nakadawat sila sa commission, special commission alang sa pag-ibanghilyo sa kalibutan. Dayon wala dito nila nahimo ang angay nilang himuon. Dunay gitawag shifting, no? Dunay ni shift siya in a way nga gipadako na ang scope kung kinsa man ay maghatag og pag-evangelize sa kalibutan nga gi-officialize na pud baligi deputize na pud ang mga hintil nga mauna nga kabahin sila sa pag-evangelize. Pero wala nagpasabot mga kaisunan nga ang election para sa Israel was withdrawn. Yeah, yeah. Muna giingon din ni Pastor Hesbon nga naagi remnant mga kaisunan. Kay sa giingon sa bersikulo 28 man siguro ni sa kaning Roma kapitulo 11 nga ang election nga gihimo sa Dios was irrevocable. Buti pasabot pag-ingon niya nga Dili maotro. pag-ingon niya gipili ta ka, that is final and executory. Buti pasabot nga kadto nga pagpili makagisunan. Mao na gito. Mao na to siya. Kanusa man nga dili nga mahimong nga ma-revoke. On the part of God, that was irrevocable. But on the part of man, the response of man, that makes the commission revocable. Kaya nga naman, panalitan, ingon siya nga, ikaw, Palomaris, okay, himuon ta kang nga mauna. Ako kang idestino nga mauna ang imuhang adtuan. Mingon man ko nga Ginoo, dili ko, no? Sama sa nahitabo makigsunan sa katawhan sa Ginoo ug sa tanang mga katawhan, girespeto sa Dios ang atong power of choice. Pero ang nakanindot lang mauni, naagyoy mahabilin, no? Kini magong pagkasulti ang pinki ni San Pablo, a sort of encouragement maguni, no? A sort of encouragement ba? Kaysa diha nga na-open sa hunahuna sa mga Hudyo nga, uy dili man di ay kay kamera ang pwede mag-evangelize, ang mga hintil naman di ay kay doon ni ingon si San Pablo nga ako representative ako nila. So tungod ana nga daw dunay term nga gigamit ni Pastor Hesbon kay nga na masugo, mura po sila nang luod ba nga ay wala naman di miini. Pero ato hinumduman makaisunan nga in heaven, no, sa application daghantag mga Hudyo dito nga mahibalag. Yeah. Kaya nga naman, the election of God's grace always reserves some remnant. Dili lang kay in the last days makaisunan. The remnant of Israel, no, during the time of Elijah and during the time of the Apostle Paul, daghang mga tao, basahon nimo ang New Testament makaisunan, pagkadaghang kay mga Hudyo nga mga buutan, pagkadaghang kay mga Hudyo nga midawat ni Ginoong Hesukristo, kay kana siya katumanan lamang sa gitawag nga ang pagpili sa grasya sa Ginoo irrevocable siya
ang mao nga pagpili buti pasabot tungod kay gipili ka ang kato nga pagpili isuon constant na to siya depende na nimo whether Hudyo ka Amerikano ba ka o unsa ka klase nga tribo sa tao. Mura rago na pastor og sa kaminyoon ba. Okay. Ang duha nga nagkasabot nga magbinyo, magpakasal sila, na sila marriage contract. Dapat magud unta ano marriage covenant kay ang contract god may expiration. So of course kung mga matay ang isa sa ila, ma-expire na ang ilang kaminyoon. Ang unsay gisayna nila hangtod na sa kamatayon. Ang iyang pagka-irrevocable sa unsay pakigsaad sa kaminyoon naa na diha nakataya na sa ilang gipirmahan. Pero mahimo lang ni siyang revocable sa diha ang either of the parties banang asawa nga dili siya mo fulfill og unsay sa ilang kondisyon. gipirmahan. So murag sayon ra na sabton kaysa kinigong pagkapinili sa mga Hudiyo nga magunaw na sala irrevocable man day na okay pwede ra di ko magbinsahe gud total nakataya naman nga maluwas ako ang pinili sa Ginoo. Yeah, actually tinuod gyud na makaigsunon og bantayanan kay nato ni kay mahulog ta sila ang niya ng irrevocability. Irrevocability. Kung nato ning tanawon mga kaigsunan usahay mo mahugta sa point nga magsalig bitaw nga mao na magid ni ako mudagan po ni siya mga kaigsunan sa one saved always saved nga doktrina mga kaigsunan. Dili nagpasabot tungod kay ikaw pinili nga destino na gyud ka mga kaigsunan nga moabot gyud ka dito sa tumoy nga mao na gyud ka ni ana. Sa marguna sa pananglit magpatagna ka magpahula ka kunuhay nya basahon din dito sa palm reader. Moingon din sa dito badlis diri sa imong kapalaran mo dato gyud ka. Letter So ang M, imong mayaman. himuon di na lang ka maning kamot. Magyaya na lang ka, tulog na lang ka pirme, di na ka mo trabaho kay mudato gyud ka. Pero ang katapusan mga kaigsunan, pobre pa kas tanang linugaw kung dili ka mo trabaho bisag giingnan ka nga dato ka sa tumoy. So ingunan niyo sa mga kaigsunan ang atong kahimtang diha sa Ginoo. Once the covenant is being given nga irrevocable ang imuhang pagkapinili, you have to work it out on your part aron matigayon mga kaigsunan ang gisulti sa Ginoo nga destino nimo diha sa iyang gingharian. Amen. Actually, dunay balance nga presentation pastor ang gihimo ni San Pablo tungod kay iyahang gamitan bitaw og analogy mahitungod sa tanom. Okay. Yeah. Now, kini si San Pablo, mura gini siya agriculturist pod akong paminaw kay maayo siya mo pahaom-haom sa istorya using illustrations nga kanang mas masayon bitaw hinon ang kanang pagsabot. Now, balik ta igsuon sa gitawag irrevocability. Gitagaan ni San Pablo og kanang comparison nga ang mga Hudyo sila ang kadtong original nga tanom. Okay. Dayon duna dito gisumpay nga mao kita nga mga hintel. Okay. Niining nga punto, dunay encouragement nga gihatag ni San Pablo in favor of the Jews ug dunay say warning matawag ta nga like a 1-minute reprimand no address to the Gentiles. Ang ingon niya, kamo nga gisumpay ayaw mo pag-abusar kay sa tinuod lang nagasuyop lang mo sa sustansya o sa mga elemento nga naa dito sa original, no? Unsa may buti pasabot ni San Pablo ani makaigsunan? Ang buting pasabot mao ni. Originally, ang tinuod nga knowledge of salvation, ang tanan nga intricacies about salvation, gihatag ni nga gipadayag ngadto sa mga Hudyo. Sa to pa nga na-absorb nila makaigsunan. Mao ni ang sistema gikan sa sacrificial system, mao ni ang mahitabo pag-abot ni Jesus Christ hangtod sa pagbalik sa Ginoo igsoon, naka-outline na ng daan. So nadawat to nila. Sila ang natural nga plant. Pag-abot sa mga hintil, mga kaisunan, we were also deputized, moingon ta nga when the Jews were number 1, kita ang number 2. But the same commission, mga kaisunan, the same irrevocability of the commission. Sabta nilang ha? The same revocability of the commission and the same revocability of Christ's election. Buti pasabot nga, on the part of God, irrevocable to. Asa man nga mahimong revocable, dinhi sa ato ang part. Kay kita man mamuhi makaisunan. Ingon si San Pablo, tungod kay nakasumpay ra mo, ayaw mo pag-abusar pud. No? Ayaw mo pag-abusar.
Kay kung pwede gani isa sa Dios isalikway tong original nga plant, pwede pud mo isalikway ingon nga sinumpay. Now, arita sa pagsalikway mga kaigsunan, panalitan ang Dios ni ingon nga, okay, ako kang gikalagutan. Does it mean nga ang kaluwasan nga iyahang gitanyag sa imuha nahimo na nga revocable? The answer is no. Ang nahitabo magud mga kaigsunan, muhatag ang Dios og statement sama sa atong leksyon sa miaging semana. Galagot ko ni Isaw, pero gihigugman ako si Jacob. Unsay ibot ipasabot? Tungod sa behavior ni Isaw, tungod sa response ni Isaw mga kaigsunan. Now, pag-ingon sa Dios nga, okay, kamo nga mga hintil, moabot ang panahon nga maglagot ko. Kanus man maglagot ang Dios? Naglagot ang Dios sa atong response mga kaigsunan. Dili sa commission nga iyang gihatag nato nga nahimo na hinuon nga revocable gikan sa pagkadili revocable. Yeah, actually na-appreciate yun ako ni si Pablo mga igsoon sa iyahang mga terminolohiyang gigamit. Gani, na-cover na to ning duha ka mga paagi nga ang mga dili gyud linya sa sakop sa mga katawhan sa Dios nga mga iyang pinili originally nga mga Hudiyo. Kitang mga hintil mga kaigsunan una sa previous na to nga mga semana nga pagtuon, we were becoming part of His group of chosen people by adoption. Okay. Kining ikaduha karon Pastor Dan, Mami Pinks, kining term nga gitawag og grafting. Grafting. O Grafted. gisumpay ta. So mao ni lami kayong paminawon mga kaigsunan nga bisan tuod og dili Hudiyo ang dugo nga nagkatay sa tong kaugatan mga kaigsunan. Nahimutang kabahin niining dako nga panimalay sa Dios sa atong gisgutan niining semana kining pulo nga gitawag og grafting mga igsuon. Gisumpay ta. So sa point ni Pastor Dan Palomares kanya dili ta ngayang magsalig, di ta ngayang magabusar, gumikan sa punto nga bisag wa tay labot pero kay giangot na ta makaigsoon, gisumpay na ta makaambit ta sa samang nutrina o sustansya nga gikan dito sa ugat. And I will tell you the result is the same. Gani mas improve pa hinuon. Katanawon nimo ning bunga sa mga mangga nga sinumpay mga kaigsuonan. Nagkuha siya og gwapo nga gin sa punuan nga lig-on unya sanga digikan sa tamison pod nga sumpay sa kaliwat sa mangga. Ang resulta mga kaigsuonan is hybrid. So mauni ang atong kahimtang mga kaigsuonan ingon nga yung mga katawhan via the process of grafting mga kaigsuonan. And I will tell you, the same thing happens by grace. Okay. Grasya ra gihapon ni Ginoo, Pastor Dan. Now, so ang grafting din na makikisunan atong balik-balikan ha. Dili na siya grafting with respect to salvation, but grafting with respect to evangelization of the whole world. Amen. Okay. Dili man kaluwasan ning letter A ang Israel, letter B ta. Kung dili may tungod ni sa ato ang mga buluhaton makaisunan sa pag-evangelize. Pero doon ay medyo gahi din nga statement Pastor ka nag-iingon nga all Israel shall be saved. Oh, yeah. O ato di siyang hinuktukan makaisunan kay ang pulong raba nga shall kung imo ni imo ginang ibalik bitaw dito sa mga native speaker gyud nga mga English speaker. Mandatory ni siya. Mandatory ang word nga shall, no? Ang kung gigamit mo tato nga all Israel may be saved, but ipasabot nga ang pagkaluwas nila is only discretionary. Now ato na yung tagaan ig sunog pagtagad. Gamitan nato og Bible interpretation, no? Ginang gitawag nila hermeneutics. Usa sa mga tool din na makaiso na nagaingon nga sa diha nga imong basahon ang usa ka pasahe, una imo na siya nga i-treat as literal. Okay. But if the treatment of such passage as literal will not work in any way, it should be dealt as symbolic. Okay. Anhita makaisunan sa ang tanan nga Israel maluwas. Ang tanan nga Israelihanon kung sa Bisaya pa maluwas. Tinuod ba ni igsuon sa Biblia? The answer is no. Karon kay ang pulong Israel, no? Dili maday sila maluwas. According to the application of the word, atong gamiton ang symbolic. Pampingki, asa man yung original nga Israel gikan nga word? Kang Jacob. Kang Jacob, okay. Kano sa man ni tungha? Ni tungha ni sa diha nga si Jacob nakiglayog. Yeah. Nakiglayog sa manulunda. Og niingon si Jacob nga
mangayo gyud kog panalangin nimo, bahalag di tagyog kabuhian. Wala nagpasabot nga kaya ni Jacob ang mandulunda. Kung dili kay di man siya buhian sa to pa nga madala siya sa mandulunda kung mulupad ang mandulunda paingon sa taas. Ang nahitabo ningon ang mandulunda, sige, panalanginan ta ka. Ang imong ngalan Jacob, which means supplanter, which means a deceiver, tagaan ta kag new name. And the new name given to Jacob makaisunan is the term Israel. Which means, unsa may gingon dito? Overcomer. Overcomers. Overcomer. O ang usa, the one who is victorious, the one who overcomes. Sa to pa makaisunan, applying that principle to the book of Romans, pag-ingon ni San Pablo, the Israel, all Israel shall be saved. Both ipasabot, all overcomers makaisunan shall be saved. Unsa may ilang gi-overcome? Ilang gi-overcome ang ilang hunahuna sa paggaligalismo, ilang gi-overcome ang ilang hunahuna sa pagpakasala, ilang gihatag ang pagsalig ngadto kang Kristo. Amen. Salamat kay sa point, Pastor Dan, nga imong gihatag aron mas musayon ang atong pagtin-aw, paganinag sa atong leksyon, labi na sa mga lisod-lisod nga mga pasahe nga atong gidil. In a sense, makaigsunan, kung ang tanan manggaling nga Israel o ang tanan nga overcomer, maluwas inigabot sa panahon, ikaw kako apil na ni ana mga kaigsunan. Maingon man nga kita usab mao karon ang moderno nga Israel mga igsoon. And we praise the Lord for that gospel mga igsoon. Ma'am Pinky, do you have something to say? Ako man kung napamalandong mga kaigsuonan nga kung dili ta mahimong overcomer, kung makalabang sa atong pag-alagad, no? Kung dili ta kapasar hangtod pagbalik sa Ginoo, dili ta mahimong tinawag, dili ta maapil ining gitawag og grupo sa katawhan nga gantihan sa Ginoo sa kaluwasan. Mao na ako ikasulti nga angayan gyud nato nga iampo sa Ginoo, dili sa atong kaugalingong pagkamatarong, kundi atong kabuoton ang pagkamatarong ni Ginoong Hesus pinagi sa iyang grasya o pagtuo diha kaniya. Yeah, Pastor Dan, sa parting words, sa dili pa natin mga kaisunan, no? Ang tanan Israel maluwas, ang tanan nga mga nagmadaogon, atong daogon igsoon, ang atong kaugalingon, no? Pinaagi sa pagtugyan ini ngadto sa Dios. So this is the only victory through surrender mga kaisunan. Dayon human ni ana, kung naa na ta sa puder ni Ginoong Hesukristo, nag-ingon din na si Santiago, atong suklan ang yawa. Sa to pa nga, ang atong desisyon, atong ipahaom kanunay sa desisyon nga makig-abin kita sa atong Ginoo. Kay mao gini ang bugtong pamaagi makigsunan nga ang atong pagkapinili kanunay nga ana sa kasiguruhan diha sa Ginoo o sa iyang kaluwasan. Nga, daghang kayong salamat sa mga point nga atong natun-an ni ining si Manaha makaigsunan. Agi pagtapos nini, gusto namo nga dapiton kamong tanan sa padayon sa pagtuon sa atong lesson. Hapit na gid matapos ang atong lesson for the quarter mga kaigsunan. We have 2 topics more matapos ng atong pagtuon ning tuiga. Murag wala lang, mikilab lang. So we will have a new quarter by the beginning of 2018 mga kaigsunan. Pero sa gihapon, gipasalamatan nato ang Ginoo nga ang kaluwasan gihimo niya nga available alang sa tanan. Og kini maangkon nimo, maangkon ako pinaagi sa pagtuo diha kang Ginoong Hesus lamang. Ug busa tungod kay kita, gitagaan man ini nga libreng kaluwasan mga kaigsunan. Hinaot unta nga kita ingon nga mga katawhan nga linuwas sa Dios, magaabli sa atong hunahuna o makasing-kasing, magtan-aw sab sa uban nga sama kanato kaniadto sa wa pa nato mahibalag si Kristo, nga kanunayon nato nga iabli ang atong kasing-kasing panimalay bisan ang atong mga pagampo sa mga katawhan nga naapas kangit-ngitan. Ang gugma ni Kristo mo'y mupugos kanimo kanako nga mutanom siyang gugma ngadto sa uban aron ang tibuok kalibutan mga kaigsuonan maliko sa iyahang gugma o kaluwasan bisan og dili tanan ang mahimong iyang tinawag apan ikaw ug ako kun imo siyang tubagon imong ipahat ang ebanghelyo ngadto sa uban. Sa dili pa kita motapos nini mga kaigsuonan pinaagi sa pagampo ani kining halad sa awit nga atong pagapamalandungan.
Among gibati, Diyos na mga mahan, ang kakulang sa panahon, Yes, Lord. sa pagtuki sa imong pulong, dili ingon nga mahimo kami makiadmanon kundili aron among mahigop ang kamatuoran nga buot nimo ipasantop sa matag usa ka namo. Hatagi kami Ginoo og dugang kadasig sa pag-alagad nga samtang kami nagalawig ug nagapaabot sa imong pagbalik, ang among pagtuo ug among pag-apil sa imong buhat mosamot kini kainit ug amo kining gipangayo amahan pinagi sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Aduna kabay buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala ug kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.